Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga idol, i-share na ko sa inyo or tubago na to ang pangutana ni Insi Rizardo. Karon mga idol, tubago na to ang pangutana ni Insi Rizardo kung unsa gyud daw ang unsa akong gamit sa pag-vlog, sa pag-motovlog, kung unsa akong gamit sa kung unsa akong setup sa akong helmet mga idol no. So di na ta magpadugay-dugay, sugdan na nato. So karon mga idol, ipakita na ko sa inyo kung ako ang setup sa ato ang helmet mga idol no, sa atong i-change helmet. So mo ni ang ato ang helmet. Mo ni atong helmet mga idol. Mo ni atong helmet. So Idol Insi Rizardo, tubago na ako yung pangutana. Ang ako ang gamit sa pag motovlog is ang kaning cellphone nga akong gamit karon. Idol Insi no, Insi Rizardo. Cellphone akong gamit sa pag camera, sa pag capture sa akong pag motovlog no. So ang setup sa helmet is ang kanilang ato ang mount phone holder. Ato lang siyang ibutang ang cellphone dere. Tangan natong cellphone dere tapos patubang sa dalan no. So yan na. So mo lang to mga idol no. So Idol Insi Rizardo, mo ni ako ang setup no. Unta makita nimo ni nga vlog o mabala nimo kung unsa akong setup ug unsa ako ang gamit sa pag-vlog, sa pag-motovlog no. So mo to. So wala na ito ang setup no. O bago ta matapos no, unta supportahan ko niyo sa ako ang YouTube channel. Ay kalimot i-subscribe mga idol. Please road to 1,450 subscriber na ta mga idol no. Please i-watch niyo akong mga vlog para sa ato ang kaugmahon mga idol no. So please subscribe jud mga idol no. So sa mga taga Pulumulok dra no nga nakakita na sa ato ang vlog no, shout out sa inyo mga idol. So kita-kita lang ta mga idol no. So ato ang motor always mga idol, kaya pamatay bagong motor is ang Euro Danhari nga color pula no, Euro Danhari 150. So mo lang to mga idol, itubag lang nato ang pangutana ni Idol Insi Rizardo no, kung unsa gid akong gamit sa pag-vlog, unsa akong setup no. So dili lang tapuson ang vlog, short vlog lang ni mga idol, kitubag lang nato ang pangutana ni Insi Rizardo, Idol Insi Rizardo no. So thank you sa paglantaw mga idol, salamat sa paglantaw. Please like and share the video mga idol, and don't forget to subscribe and hit the notification bell button mga idol. So thank you.